na iyang giingon dinhi, extended mercy unto us to set up the house of our God. Nga mo na niya ang time atong i-set up ang house sa Ginoo. Kaya itong una, wa man nato na set up ning house of God. Ato lang sa balay sa Ginoo. Niwa ta ka balong kanang balay sa Ginoo. Unsa may atong makuha diha. Although niya ta sa simbahan karon pag-abot sa pandemic, nangawala naman ta sa simbahan. Ngunana lang ba diay na? Mao bitaw na iyang gingon dinhi sa Ezra, extended lang ni. Unya matod pa niya, prepare the desolation. Muli gingon sa Ezra, gamay lang panahon i-revive aron ipatindog ang balay sa Ginoo pag-usab ug i-repair ng mga nagatigulaag kato mga Kristohanon nga wa kay balo. Amo kay balo ba mo nga rapture ba mo dili? Kay balo ba mo nga mo rapture una o una mo 666? Wala, di ba? Mabita na nagkanilaing mga wali karon kay wa na hibalo. Pero ang pulong sa Ginoo is a guidance. Sa tinuod lang kanang rapture, post-trib na. Mao na ang pag-adto na nato sa 1,000 years. Bisan pag masugatan nato ning Great Tribulation, mo na hinungdan ang Ginoo, pasudlon ta sa iyang balay. Muna pangitao nato ng balay ang kingdom sa Ginoo. Mo bitaw nang dili nato ni kalimtan kay ngano man. A little space lang yun niyang gihatag sa Ginoo karon nato. Sugod atong pandemic, a little space na. Muna pa yung ngayon yun nato. Pangayuan ninyo sa Ginoo. Sa man ni pulos na itong prayer. Dili man ni prayer nato nga para tagaan tag pagkaon, tagaan tag mga butang, kundi ang prayer nga gitudlo sa Bible, dili na prayer nato sa pagkaon, dili na prayer sa mga butang, dili na prayer sa mga kauban sa tao, kundi ang prayer is talking to God nga pangayua ang kusog sa Ginoo kay bisan mo sa kakakusgan dili maluyag gyud ka. Mawala gyud ka sa pangalagad sa Ginoo. Manang gingon sa Hebrews chapter 10 verse 36 and 39. Ingon pa dito sa Hebrew mga panutyon sa Hebrewanon. Sa verse 36, for ye have need of patience. Kinahanglan daw tag pasensya, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Magpasensya lang taron. Pasensya ini nang hitabo nato. Kinahanglan natong pasensya karon. Nga din kita nagbuhat nining kabubuton sa Ginoo, madawat ra nato ang promise sa Ginoo. Mo nang padayon jud ta. Ay wa pa nato nadawat ang promise sa Ginoo. Dili tinggal dadawat niyo yung promise sa Ginoo. Wala pa. Ang pangutana sa manang promise. O mahibawa ra nato ng promise. Matod pa sa 37. For yet a little while, and he that shall come will come, and will not tarry. Kaysa gamayng mga panahon lang, kanang muabot ra na siya, dili na siya magdugay, kinsa man na siya, ang Ginoo, si Jesus Christ, the Son of God. Sa verse 38, now the just shall live by faith. But if any man draw back, my soul shall have no pleasure in them. Matod pa niya, ang mga matarong kinahanglan magkinabuhi sa pagtuo. Pagtuo ba? Matod pa niya, apan ang mga tao nga nang biya, matod pa sa Ginoo ang akong kalag, way kalipay. Mo bitaw na kung mubiya ta. O pagganit na ka, ibaw sa kamaturan, biya na ta. Mo bitaw na maungin ko ninyo karon i-fix na nato ni. Ipalansang man daw ning pulungan ni matod pa sa pulong sa Ginoo labi na ni Solomon, niingon siya nga a preacher suit, acceptable word like a driven nails. Hago ra ba daw kayo, ingon pa ni Apostol Pablo, hago ang magtuon sa pulong sa Ginoo. Tinuod bang yun na, hago gyud kayo magtuon sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw na nga sa paghago nako, mo ning ingon kanang notebook na nakuha nako. Napalit ug nasulatan na nabali nako ning mga pulong sa Ginoo, although wa pa ko kasabot karon gipasabot na ni kanako ron. Mo na akong gingon ipa-fix na ni kuan gitawag katungong ng panahon. Wa pa ko katudlo ninyo kung unsay tinuod nga simba. Although naglakbit ko pero wa pa ninyo gyud nasabtan. Ambot lang karon kun dili pa gyud ninyo ni sabton nga sa tinuod lang kining gamay panahon. Wa ta kabalo mo balik pa ta sa normal. Ang importante nga kita naa ta sa spiritual. Nga matod pa niya dinhi gi-fix na niya ni. Ipa-fix daw ni sa mga pastor kanang driven kanang pulong nga ipalansang sa atoa daw nga mauna na mo butang sa tuang kaugalingon ron. Gadiin mo na itong pagabuhaton.
kay kita, matod pa niya, ingon pa sa verse 39, but we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of our soul. Dili ta uban kanila nga nang biya, matod pa niya, ngadto sa pagkalaglag. Basta mo biya na gani ka pangalagad sa Ginoo, padulong ka na sa pagkalaglag. Mo bitaw nang ang tao mangita gyapon sa Ginoo kanang pulong kung unsa pagyo atong buhaton aron dili ta maingon nga dimbiya lata. Mo bitaw na ang Ginoo nagingon dito si Apostol Pablo, kinsa katong dili mo padayon sa pag tanaw o pagsukit-sukit ini pulong aron unsay iyang buhaton, tinunglo na siya. Mo daw bitaw na akong mingon ko ninyo nagita gyud kini pulungan ni kung unsay atong buhaton. Mo na ni, bigam ni ninyo akong gisulti ninyo basta kini atong panahon karon little space of grace na lang ni extension of mercy niya nga siya maghatag og gamayng reviving sa atong soul kanang mabuhi pagbalik ba kaniya to baliwala lang atong pagsimba pagdaig basta ingon lang kita na bautismo ta ingon nga membro ta ingon naghatag-tag tayo sumagto ta usay sa simbahan usay dili kadto gusto to sa Ginoo nga din although kadto nga mga butang nga karaan karon bag-o na sa Ginoo. Gusto niya nga i-fix na nato ning time. Kaya nga naman, kanang daman o perdition si Satanas na, muabot yun ang Ginoo, muabot ang panahon dito, nga din ang Ginoo, di na pasakon si Satanas, ipakanaog na siya diri, mabitan sa Tisalunian, una bubalik daw ang anak sa Dios, maribel pa ang man o perdition. Kisa ng man o perdition, kanang mugayad sa tao, ngadto sa mga kalaglagan. Ug ang iyang magayran, katong namiya sa pagtuo, katong namiya sa pagigugma diha sa kamatuoran. Mo tong mga tao nga padulong sa kalaglagan musunod jud sila bisan kung saan yung pagbalibad nga dili gyud ka magpamarka mamarkahan ka jud. Mabitan na ang Ginoo aron di ka mamarkahan sulod lagi sa balay sa Ginoo, sulod sa gingharian sa Ginoo aron di ka mamarkahan kay diha sa gingharian sa Ginoo siya dili magdugay moabot gyud na siya sa diyutay lang panahon. Unya, madawat na to ang promise sa Ginoo. Kaya na may promise ang Ginoo sa tuwa. Anang promise ni sa Ginoo kang Abraham, mo man atong promise nga din ato ang panikamutan. Unang sao man ato na pagdawat ng promise nga kanang promise nga si Abraham daghay mga liso pinaagi sa pagtuo. Giunsa man nato nga kita usata sa gipromise sa Ginoo kang Abraham nga kita mga liso ni Abraham pinaagi sa pagtuo. Giunsa man nato paghibalo. Mo bitan nang nagtuon sa pulong sa Ginoo para mahibaw gyud ta. Mao na ni akong gingon sa inyo. Abi nimo ang promise gyud ni o sa Ginoo kang Abraham mao na ni kanang tinuod nga pagsimba. Kanang gitawag din mao ni akong ihatag ninyo nga tema ha. The true worship is to offer sacrifice to the Lord our God. Anong mingon ko tinuod nga pagsimba mo kana ang pag-offer o paghala diha sa atong Ginoo. Kay si Abraham atong amahan sa pagtuo pinaagi sa iyang paghalad sa iyang anak nga tininuod. Wa siya nagduha-duha bisan gihigugman niya ng anak ka, bisan kusara ng anak ka na. Mahalag mawala na kay tininuod ang iyang pagtuo sa Ginoo nga ang Ginoo ray naghatag ana so kung ang Ginoo magbawi wa siya mahimo iyang gihatag. Wa bitaw hinungdan naguna-una siya God will provide. Mo na din ang iyang pagsimba. Mo na yang gingon dito. Nga din kani ang paghalad ug halad. Nga din atong nasabtan nga din siya samtang nga si Abraham di sa aran sa Ginoo nga din siya mahimong father of all nation pinaagi sa iyang gibuhat katong iyang gibuhat sa iyang pagtuo nahimong righteousness dili na kay siya atong father of faith kung dili father of righteousness nga nahimo niyang righteousness sa Ginoo tungod sa iyang pagbilib sa Ginoo. Anong pagbilib ba? Mo bitaw na importante nga kita
may bawta unsa na to pagsimba pud sa Ginoo kay dili na pwede nga masig pagabot sa Ginoo. Ningon ra ba si Jesus Christ sa Matthew 7:23? Ingon pa niya, pahawa kamo magbubuhat og daotan kay wa ko kailan ninyo. Matuyaw kay na kanang pahawaon tan kay wa man day makailan ang Ginoo sa tuwang ano man. Basig sige tag simba ini nga din wala day ka balo nga unsaon pagsimba. Mo bitan na ningon si Apostol si Solomon. There is a way that seems right unto a man, but thereof the end is death. Dunay dalan para sa mga tao, matarong para nila tama na na ilang pagsimba, pagday, paggato simbahan, paghatag og tithes and offering. Tama ra na nila pero dahil sa katapusan kamatayon di ay mo na itong bantayanan. Kay si Jesus Christ nagpasidaan na daan, jutay ra nakatultol. Jutay ra nakatultol, jutay ra ang maluwas, mo na hinungdan siya ningon. Paningkamuti lang ninyo. Kay wa siya nagingon daghay maluwas, paningkamuti lang ninyo, ingon ni Jesus Christ. Kay daghay na ningua pandi makahimo, gingon po ni Apostol Pablo, paningkamuti ninyo inyong kaugalingong kaluwasan with fear and trembling, uban sa pagkahadlok ug pagpangurog. Mo bitaw ng kanang pagpangurog ba nga sayang kayo niya ang ipadayag sa Ginoo nga pamaagi sa kaluwasan, nya dili pag yun nato ni paningkamutan. Ko sa tinuod lang nangurog yung ko. Kay daghang kayo yung mga paghulga sa kalibutan nga dili na ta pasimbahon. Unang mingon ko sa Ginoo, Lord, kung tinuod bang yung nga kami ng luwason, anong mubati man mini. Asa naman, puro mo nang gingon, mabot lang panahon. Taga-arata sa saad sa Ginoo, kanang life of peace. Nga din, kinanglan, madayunon lang na to. Wabit ay hinungdan, nga din, kita, nagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay para, nga din, ang atong pagsimba, dawaton sa Ginoo. Muna nga din, aning pulong sa Ginoo at uning pangkamutan ang pagtinuod niya pagsimba. Ingon pa diri si Samuel. Una tamo adto sa pagsimba ni Abraham. Ingon pa ni pare nga si Samuel sa 1 Samuel. Adunay iyang gingon dinhi. Aron may bawa nato ni kung unsa gyud ang tinuod niya pagsimba kanang sa espiritu ug kamatuoran. Kabaw ba mo ang espiritu ug kamatuoran? Ang kamatuoran mo ni pulong sa Ginoo nga gitudlo. Di ta kasimba kung dili ta tudloan ini pulong sa Ginoo. Mo nang giingon ni Joshua, dili mo kaalagad kanang alagad simba na. Di pwede nga simba lang ka mga alagad. Si Jesus Christ samtang gitintal ni Satanas, giingnan si Satanas. Satanas maoray simbaha o alagara ang imong buhi nga Dios. Kaya di man sila mo alagad. So man mo pagsimba kung di ka kaalagad. Sa dagtag pagkasulti, ang giingon jud sa Old Testament, mga alagad. Una ta mo simba, kay kanang wala nang alagad, di kinakasimba sa kung saan mo pagsimba. Kaya ang nagasimba kaniya, katulang nang alagad. Kay kanang nang alagad, mo na nagasimba kaniya. Kay kung saan mo pagsimba sa Ginoo, wa kay pagpangalagad. Kabaw ba mo anang pagpangalagad service? Bisan asa ka nga true service ka, nagi kay buhaton, di ba? Nagi kay iserve. Kung ikaw sa imuhang katungdanan sa kumpanya, tindira man ka, waitress man ka, o di mo serve ka, sa unsang paagi nga imong iserve, nagi kay buhaton. Naman gani seminar nga kanang mag-serve ka. Mao na giingon diri sa Bible. Una ta makasimba sa Ginoo, kinahanglan mo serve ta. Ingon ini ang giingon ni Samuel kang King Saul. Si King Saul is the first king of Israel. Nga din gipili sa Ginoo ha. Pero wa lang sulti kung asa siya gikan, basta nito nga lang siya giingnan si Samuel sa Ginoo nga Samuel. Na moabot nga tao nga dakong tao, gwapong tao. Wala diya sa imo ha. Mao na siya ang hari. Nya pangutan na siya kung unsa iyahang ikasulti. Nga din ang Ginoo nagiya sa iya kung sa iyang ikasulti, may gani ang iyang gisulti, tama tong gisulti sa Ginoo kang Samuel. Mo ni iyang gibuhat dinhi. Kay sadya nga nahitabo nga nahimo na siya hari, dili na to may bawan kung unsa gibulaton ni Samuel bilang siya nahimong hari sa Ginoo. 1 Samuel chapter 15 verse 22 hangtod sa 26. And Samuel said, "Hath the Lord as a great delight in burnt offerings and sacrifice
as in obeying the voice of the Lord. Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. Verse 23. For rebellions as the sin of witchcraft, the stubbornness is as in iniquity and idolatry, because thou hast rejected the word of the Lord, he hath rejected thee from being king. Unahon tani pag-ispikan ako sa inyo ha. Si Samuel nag-ingon siya kan Saul. Kaya nga naman si King Saul sa diya nga nahimo siyang hari, makigubat na siya, doon na siya balaod sa Ginoo daan niingon ni Samuel. Giingon siya sa unahan ba? Dili sa story, pero mawala niya kung gikuha niya kay nagkita naman sila ni Samuel ug ni King Saul niya kay si Samuel gisultihan man sa Ginoo nga badlongan na si Samuel. Kaya nga si Samuel si King Saul badlongan na si King Saul. Kaya nga naman ang gibuhat ni King Saul, giingnan siya nga kanang lugaran na giraha na patya tanan batay tiguang mga unsa pa na diya bisan ang hari bisan mga kaunselor patya na unya ang mga sinina mga pagkaon sunugan na. Panglubong na sila tanan mga bulawan mga sininang gwapo isunugan na. Ilubong din na. Ayaw mo pagdala diri. Kanya karon kay pag-abot dito, gigira nila, nabuntog naman nila, nakuha nila tanang gold, mga kuhan. Dua si Samuel, si King Saul. Na din, ang mga tao, nag-ingon manggod kaniya ang mga kaunsilor ba? Namatod pa niya, malari. Sayang man kayo nga sunugon. Sayang man ipantubong yung bulawan, tanan, sayang kayo. Matod pa na dayon, hamay maayo nga ang suggest sa mga tao. Hamay maayo, dahil na tuni dito sa Israel, niya atong ihalad sa Ginoo. Amaw to, gidala nila, imbes gisugo pod sila nga din, patyon ang hari, si King Saul, wala man ipatay kay nalukoy siya. Himuo na lang niyang slave. Gidala nila dito. Pagkakita niya dito ni Samuel nga, daghang kayo mga gitawag ng mga kaptanan. Mao na niya ang nahitabo. Giingnan na dayon si Samuel. Giingnan si Saul, matod pa niya. Unsa man di ay ang labaw diya sa tubangan sa Ginoo. Malipay ba di ang Ginoo sa imong burnt offering and sacrifice? Sa diya nga kung ikaw mutuman man lamang sa tingog sa Ginoo, tan-awa sa tinuod lang ingon ni Samuel, ang pagtuman labaw pa kaysa sacrifice, anto pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kaysa matambok nga mga mananap. Matod pa niya. Mo bitaw na kung kita kuno mag-sacrifice sa itong pagalingon, mo bitaw ng pangayon yun nato sa Ginoo kung unsay pamaagi, unsay mga tinuod ba aron kung maghalad man lang taniya sa tinuod lang ang halad, wala nalipay ang Ginoo, kundi ang iyang gikalipay nga ikaw naghalad uban sa kamatuoran nga nituman ka sa sugo sa Ginoo. For example, kung ikaw ni ani dinhi kay maghalad ka sa imong kagalingon, bito na si Apostol Pablo nag-ingon, present your body a living sacrifice. Nga samtang wala ka ni anhi ka diri nga wa ka nagkunahuna nga din ikaw ba na ba kay sala, wa ba kay sala, nga wa ka kaunahuna nga ang Ginoo imong giatubang balaan na siya. Bito na nagpasidaan nga di ka kaalagad sa Ginoo kay nganuman balaan. Unya muadto lang ka dito sa Ginoo nga din dili ka balaan. Bito na mag-unsa man imong sacrifice, ang tithes and offering. Dili malipay ang Ginoo na kung dili ka mutuman sa tanang pamaagi. Kaya nga manay pamaagi ang paghalad diya sa Ginoo. Muna inong niingon siya kang King Saul. Saul, rebellious is the sin. Unsa nga sin? Matod pa niya, witchcraft, sama ra na sa witchcraft. And stubbornness, sama ra na sa pagkagahi ni mugkulo. As in iniquity, sama ra na sa imong gibuhat nga daotan. As idolatry, sama ra na sa Diyos, kundi ka mutuman sa sugo sa Ginoo. Because thou hast rejected the word, matod pa niya, of the Lord, he hath also rejected from being king. Muna niging na siya na ang Ginoo usab, reject nimo kay reject nimong sugo sa Ginoo. Kay sama ra na sa witchcraft, sa iniquity, sa matod pa niya, sama ra na sa pagkagay sa imong kasing-kasing una-una, sama ra na sa Diyos tanawa. Hindi ta mutuman sa pulo sa Ginoo, nya mingon ka nga diin wa man ko nagsimbag idolatry. Mo ni giingon ni Samuel kay giingon sa Ginoo, sama ra na, as lang na.
light, matod pa niya, rebellious. Nga matod pa sa verse 24. And Saul said unto Samuel, gitubag si Saul ha, have sinned. Matod pa niya, I have sinned. Matod pa niya, ako nakasala, giangkon pud niya. Matod pa niya, for I have transgressed the commandment of the Lord and thy words, because I feared the people and obey their voice. Tanawa, o din na siya naghimong ato, kinahadlok siya sa mga katawhan, kay gusto mo sa mga tao, nadalpon niya ni butangan ni. Muna inong sa verse 25, now therefore I pray thee, naghangyo siya kang Samuel, ako nagampo kanimo karon, pardon my sin, pasaylua ang akong sala, and turn again with me, balik ka nako pag-usap, that I may worship the Lord, aron siya mo worship o pag-usap diya sa Ginoo. Ang giskutan diri sacrifice, kanang sacrifice ng imong naon. Iya na tong plano ni King Saul, kwaon to niya. Pasayloa siya, iya tong patyon tong hari, gipatay man pud dayon ng hari niya, gisugo dayon ni King Saul kapatyan ng hari. Nga, mo tong ang husugo ni King Saul, mao na to iya ang gingon papalayo na tong tanan nila pandala. Nya, pero nag-ingon sa 26, and Samuel said unto Saul, I will not return with thee, dili na ko mubalik kaniya, for thou hast rejected the word of the Lord, and the Lord hath rejected thee from being king over Israel. Tanawa, wa na tagaig chance si Saul, wa na siya tagaig pag-usap og chance nga di aron siya mabalik sa pagpangalaga diya sa Ginoo. Mo tinungdan nga din si Samuel gisugo sa Ginoo adto dito sa bukid. Tuwayo sa ka-tao dito nga dihugi to nga mahimong hari, anak ni Eli, matod pa niya. Tuwa dito. Dito nakita niya ang anak ni sa mga tao dito nga din dunay mga tao dito nga igsuon ni David. Nya samtang nakita niya tong mga igsuon ni David, kay niingon man siya ni ani ko igsugo sa Ginoo kay magdihog og bag-ong ari kay si King Saul gi-reject na sa Ginoo. Motong niingon na itong sa kartuan, amahan ni David ito, pamili diri sa mga anak ng mga gwapo kayo, mga pasko kayo, mga tag-as kayo. Ingon dayon si Samuel, ay walay usa sa ilang sugo sa Ginoo nako nga pilion nga hari sa Ginoo. Motong niuli si Samuel kiniyang gingon dito, nakita niya dito sa agianan nga di naglingkod si David o sa kabatang gamay. Motong nga di nakita niya magbalantay, agian man ni Samuel, motong giingnan niya, ikaw mahimong hari. Si David di mo to, motong gipandungan na siya, basta ikaw mahimong hari, kuhon, kinapa man si King Saul. Ama na to nga nilakaw si King Samuel, moto si David, na himong hari, kay gihugan siya, kay gisugo siya sa Ginoo. Mo na si David, nabin mo dili sa sulat ni David, ang kingdom ni David, mao ka ang kingdom ni Jesus Christ. Pagpadayon kay si David naghisgot about spiritual things of God. Kanang langit nun ba ang mga butang ba? Para nang niingon nga din doon natay awit. Ayaw palayo nako Ginoo kay trouble tinuod na. Ang giingon ni David. Si David nagsultihan na ayaw palayo nako, magpalayo gani mo sa simbahan doon ay trouble. Mo ta kung mangud kari wa ka simba ba. Anto sa trabaho na ay trouble. Ingon yung pinaging tinuod yun ang Ginoo, basta magpalayo gani mo. Kaya bisan ako magpalayo gani ko sa Ginoo, ako una-una, wala, malibog. Sa tinuod lang. Kaya kita hiyat na sa Ginoo, ang Ginoo na guide na to. Muna ang iyang gingon din katong akong giwali kani adto ninyo, kanang 76, Psalms chapter 76 verse 2, nga nagaingon siya, ang tabernacle and his dwelling place is in Zion. Mo ni atong una panahon na ako na i-summarize ninyo kay gusto na kita tagaan ko pa mong bersikulo basta mo ni ako nabasahan. Atong unang panahon ni Moses adunay gitawag og tabernakulo. Kanang tabernakulo mao kana ang sanctuary sa Ginoo. Puloy-anan ba sanctuary, puloy-ana ang tabernakulo. Og naa diha ang ordinance. Ordinance sa atong unang panahon. Sa diha nga niabot si David na gisulti niya ang balay sa Ginoo kanang Zion. Muna ang iyang dwelling place na diya ang standard. Kung gusto ka makapuyo sa Zion, the place of worship, the dwelling place of God,
Although kana gitawag na daghang kay na diya sa Bible aron masabtan gyud nato. Mao na ang hiding place, resting place, mo nang giingon kanang rest, kanang gitawag og secret place, unholy place o the dwelling place mo na iyang gipangingon dito. Unya kanang giingon niya kanang secret place nga giingon sa 91. Kinsa katong naga puyo diya sa secret o sa balay sa Dios, ang Ginoo, ang landong sa Ginoo naa kaniya. Mao bitaw tong ningon dito nga din bisan asa ka moadto, walay pestilence nga dangat nimo, walay balakdian ba. Kung tinuod mo lang ang lagad sa Ginoo bisan asa ka moadto, although makalimot man siguro ka pagbuhat og mas, pagtabo ninyo, pero dili gyud na mahitabo ang pestilence mo kay nganong man. Naa ka sa balay sa Ginoo, mo na ang sekreto. Mo na ang gitawag nga lugar sa Ginoo, sekreto. Mo na ang Zion. Mo na yang gingon dito kung atong sabyon, Zion is the place of worship for our sacrifice. Mo na gingon the covenant for a resting place. Mo ni pakigsaad nato sa resting place. Adto na gingon sa Jeremiah chapter 50. Nga matod pa sa verse 5 ha. This shall ask the way to Zion, where their face theirward, saying, come and let us join ourselves to the Lord in a perpetual covenant that shall not be forgotten. Sa diya nga sila nangita sa dalan sa Zion nga diin nga adto sila dito nya ningon sila nga mag-join ta kay gipangita man to nila ang Zion. Mo na nga kanang Zion daw kuno matod pa niya the perpetual covenant nga dili gyud dapat kalimtan. Na unsa bot pasabot niya ini kanang Zion is the place of worship nga dapat dili nato na kalimtan kay ngano man. Mo ni perpetual covenant, walay katapusan nga covenant sa Ginoo ang hangtod nato karon. Mo na atong covenant sa Ginoo. Kanang mga saad sa Ginoo ba unsa man ang covenant sa Ginoo, mahipo ra nato ng covenant sa Ginoo. Sa verse 6, my people have been lost sheep, their shepherd have caused them to go astray. They have turned them away in mountain. They have gone from the mountain to holy at to hill. Namatat pa niya, they have forgotten their resting place. Nakalimot sila sa resting place nga pahulayan sa mga iya sa Ginoo kanang gitawag og mountain, the hills of God. Mo na ang covenant, the perpetual Zion. Diya